Igsoon ang nasod nga walay Dios, ang nasod nga wala giyahi sa Dios, dili gayud kini matigayon, dili kini magmalampuson ug wala diha ang kalinaw. Tungod kay wala man ang Dios naghari. Sama sa atong kinabuhi igsoon, kung wala ang Dios naghari sa atong kaugalingon, wala gayud kitay kalinaw, wala gayud kitay pagsinabtanay ug dili matigbabaw ang gugma sa matag usa kanato. Ug wala gayud kini maayo nga resulta ug walay kalampusan sa kinabuhi. Tungod kay wala man ang Dios naghari niini. Apan ang nasod igsuon nga adunay Dios, adunay kalinaw, adunay kahapsay, adunay pagsinabtanay, ug tanan nila nga desisyon adunay kalampusan. Sama usab sa atong kinabuhi igsuon. Kung kita nagtuo, kung kita nagkinabuhi, kung kita aniya sa kalibutan nga adunay Dios, adunay Kristo sa atong tibuok kinabuhi, nagkinabuhi kita sa kanunay sa matag adlaw nga adunay Dios, ang kalinaw, ang gugma ug ang pagkamalampuson ato gayud kanang maangkon sa kanunay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Panultihon 29 bersikulo 18. Ang nasod nga dili giniyahan sa Dios, dili matigayon, apan bulahan kadtong nagtuman sa balaod sa Dios. Igsoon bulahan ang tao nga nagtuman kanunay sa balaod sa Dios. Tungod kay ang kalampusan, ang kahapsay, iya gayud kining maangkon. Amen. God bless sa tanan.